Hello guys! Good morning! Quarantine man ron. So, karon matutagbasak kay gaani man ni. So, okay. Teka ni. Layo pa man ni. Ito ni maani. So, ato tas basak. Yeah. Ako ipakita kung unsa kahago ng mag-ani. See, I hope you enjoy! Di makit, di ma mailhan kay gabukot. Doon mo. Hi, te. Hi. Di makita, kuhay mong kao. Oh. Mana man yan? Tiblise, kumbate. That's babay sa okay, hi. Kinana so. Video mo ko na, video. Mag-TikTok na basa. TikTok? TikTok ka rin? Pinangalan ka na?
Good. I'm actually at the Basakan, guys. And dari sa amo ang bahay sa una. Dari dapita. Dapita dito sa ibabaw. Kat pa mi ana. Berotek. Natag mga naw, siyaw. The first is pwede na to limpyo na pwede na siya ikaduha ko na siya o limpyo kay tagol na siya. Te. Shh. Please eh. Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe, and don't forget to click the bell button. And if you have a suggestion, just comment down below kung sa ako mga sunod buhaton